Alright. Hindi pa naman. Hindi pa naman. Okay. Wow. Alright. Wow, ang galing. Ang galing. Ikaw na. Ang sudlan na. Wala. Wala na. Lagi. Hayran ha. Ako lang na ano. Ulangan na lang. Ulangan na lang. Okay. This one. Ma'am, sa yapon. Ano? Kasi ubi, ang grisya. Ano? Ang grisya Oh. na kanina. 2 ka kilo na ni. Ala. Teka, tagdan na ha. Siya, gamay. Gamay. Kapit ang kabuhi. Oh, kanan ko. Ay. Ah. Oh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Ngunit bunga sa pag kugi na to mga brother. Sabaw na dis. Bye-bye, Toy. Manguli na mi, Toy. Muli na. Ba na? Ato na sa bahay. Atong ipon pilay ko.